guys, for videos to this guys, nanapod ko diri sa branch ni Ma'am Victoria sa bagong gi-open nila, bagong gi-open karong 28. Atong tanawon guys ha. Nara man na jud ang ilang building guys. Guys, atong liputon sa luyo guys, atong tanawon ng railings kay nahuman na daw kuno. Ingon si Felix kay mao man ay deficiency karon. So motuyok ta guys. Kuyugi ko niyo sa pagtuyok guys ha. Ako mo itor diri sa luyo sa building ni Ma'am Victoria guys. Kaya atong tanawon, atong klarohon, atong sakon ang ilang kwarto ug nahuman na basad. Excuse me. So sige na. Oy, naana atong tanawon guys ha. Padung na ta guys, hapit na ta maabot sa luyo guys. Kanang na ang nakita nimo nga naay coral kang Ma'am Victoria gyapon na guys. Kana o dako kay niyang area dire. Oy, nade nangaligo. Good morning. Good morning ninyo tanan diha. Akong tanawon ang kuan ha, ang railings dire kay nahuman na daw. Akong musaka mi ha. Atong tanawon guys sa sulod. Musaka ta sa taas guys. Mao ni dire ang deficiency ay railings. Nahuman na day ang railings guys. O sige na tana adto ta sa sulod. O padung na mi. O naapay nangaligo ay nag-ilis. Nakita. O mao na ni ang room diri guys. Mao ni o. O pa jud ay nahuman. O naay banggira nga gamay guys. Nya naa poy CR o CR sa taas. O papud nahuman siya. O mao ni ilang kwarto diri kani siya. Daghan kay silag mga nindot nga display diri guys. Ari niya mo puhon sa miit kay mag-open sila dire. Oh, daghan kayo oh. Daghan kay kapilian. Ari ta dire. Ako mo itor sa iyahang tindahan. May Ma'am Victoria. Oh, sa inyo oh. Dengan siya sa adlaw. Moron. Ay, alag vlog-vlog ay dai ka. Oh, nag-vlog ko. Binuang sa nagimuha Ma'am Tis. Ay. Tinud bitaw, silingan mig ang kuan kana. Hi sa akong vlog ha. Usay Welcome nga to my nimo. vlog. Kana unsay ko nimo. 9H TV. Ato daw ako i-search ha. Oh. Oy sige i-follow ninyo si unsay nga nimo 9H TV. Oh. Ayay, mo-subscribe si Ma'am Tis. Oh. Hinaot nga karang kuan ako ang dita. Oh, nara ay. Hi Bago na kong guys. friend, si Oh, Ma'am subscribe si Tessie. 9 TV. Nets TV. Anak ko bagong subscribers, guys, oh. Oh, hi, subscribe ninyo ha. Oh. Kani siya dam? Ay dili. Kani guys, nakagusto ko ani guys. Oh, ako di siyang gipili. Kana siya. Kung di pa ay. Kani sad guys ay. Ganahan ko ani oh. Cute. Kani sad cute sad pero na siya takog. Mga gwapa, mga gwapo. Hi, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Si 9H TV. Subscribe mo ha. Apil mo sa ako ang vlog ha. Apa si Kuan? Nasa na to sa video? Kapigara. Naka-subscribe na si Ma'am Tisi. Malako. Kamo na laywa. Si Ma'am Sa Kuan. YouTube channel ni mo, ma'am. 9H TV sir. My list it. 9H TV. 9H? Oh. Nice. Subscribe mo ha. Thank you daan ninyo guys. Once sa bayan. Mangukay ta dire guys, kay daghan pa kay mga anindot. Mga nindot ang ilang mga item dire guys. Alimuot kayo. Pwedeng inita.
O guys, thank you kayo sa inyong mga pag-support nako sa kanunay guys. Thank you. I love you.